guys, early in the morning, mga 7:30, padulong namin sa school para sa graduation sa akong bunso. Excited na ko guys nga graduate akong bunso, pero sad to say, mingaw na po si mama kay syempre malayo naman po kay may eskwela na po siya sa layo. As a mother, so malipayon ta kay mag-graduate atong anak sa high school or sa college, pero sa luyo sa atong kalipay na apoy kaguol nga naman mo layo naman po ang atong anak adto na po siya sa layo ng eskwela. Ingan na jud na guys, no, maski sa kadaghan sa imong anak, so ingan na ka jud na mawad-an gyapon ta kay ngano mo layo sa atong kiliran. Syempre kay mangita na po na sila og future di mo pud pwede guys ug ato ang babagan. So kana guys, nabot nami sa school, nice kayo lang school, dako kayo ang ilang eskwelahan dili patag na apoy portion nga taas, na apoy portion nga mubo. Kana ilang covered court sa una sa akong bata sa graduate, wala pa gid nay tabo atop init kayo ang graduation karon. Arang very nice na kayo nga naman na nagud siya tabon no nanay covered court, very good kayo. So kana guys, ang mga parents or ang mga estudyante, ang ilang mga naong syempre happy kayo. So kana karon padulong namin sa taas kay mo marching na kuno tanawa na namin ning kat sa taas na ilahang assistant principal si Sir. Hi Sir, excited kayo ang mga bata, no? Mo formation na sila ang ilahang covered court, ang lang stage to sa ubos, no, na namin sa taas na nagsugod ang mga estudyante kay mo marching na kuno sila. Excited kayo ang mga parents, no, ang mga teachers, mga gwapa kayo, mga nindot kayo, ang mga porma murag mga madam, no. So nga na gajud na basta nga na big day na sa mga bata nga mo graduate. And then ang mga parents pod happy pod ang mga parents kay ni success sila sa katuig ilang pag-antos pagpa-eskwela silang mga anak, ug ang at the same time ang mga teachers success pod nila nga naman nakapag-graduate sila sa mga estudyante sa isa katuig pod nilang barnati ug tudlo. So kana guys, bibo ng mga parents anak nagplastar nangitag pwesto sa ilang pagmartsa. So as a parents, no, happy kayo ang mga faces sa mga mama o papa, labi na sa mga honors na akong bunso guys. Excited po na siya magpaso kay with honors po na sila. So kana gaon na ang mga with high honors, mga honored students gaon na sa mga tracks, sa ilang mga marching, sa ilang mga formation. Ang bunso guys kay with high honors, so happy si mama. Pero lamaw lagi mag-uol lagi ta basta ingana no mag-uol gajud ta basta ang mga bata mo graduate. Pero malipay man ta mag-uol man ta ngano mag-uol man ta, syempre malayo na na imong mga anak. Awira ko lang. Terus ta. Si Papa, wag mo siguro pagkaabot si Pati na.
From class of grade 8, we have the grade 8 teachers. Grade 11 teachers. With our year leader, Mr. Ronnie Mateo. Humagpaso sa mga graduates ug faculty staff, guys. So nakuratan ko kay pag video na ho. So nakakita ko sa akong anak na gibutang nga Gihimoan og tarpulin kay nakapasarman sa architect. So proud yun na ang school ana mo nang gahimos lang tarpulin. So kana mga achievement na sa school, kana unay nakapastar sa mga teachers board, kanang mga lain-lain nga mga profession nga gikan sa products sa Ginakot National High School. Felicio Patrick Chase B. Hinakay Gerald. Ilustrísimo Ruel Jr. Laga Brian A.
bata sir, wa kana ikatulo. Di ka na rin ikatulo na. Kadang ka Diyos. Silingon di ko na daot at Peru, Allison wa may daot na Sean arte Bennett. arte. Arte-arte na. Yes. Sa nga na mga buta. Kuya, mga space yung puto. Kung sa tiko ang sa tanan. Ay city rin na siya sir. ICT. Peru, Christian Allen D. Peru, Kenneth N. Bursa Paul, Sean Benedict E. Hala Joran C. Hondo Gary Say A. Rocka Carl B. Persano Rhea Lee